Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Bisan ako og labaw na si Crisula. Nagkamatikod nga may laom kaayong tinutukan si Seraphim ngadto sa madre nga mao si Magda. Nagpaniid sab si Crisula tungod sa akong gisulti ngadto sa suod ko kaayong pari nga si Padre Gabriel nga siya mismo may mutugkad ni Seraphim aron iyang masayran kung unsa si Seraphim. Nakakita kinig pasangil aron iyagyong ikasulti si Seraphim. Nakita na mo si Crisula nga milakaw si Magda nga morang usa. Ug luyo gihapon sa among kasayuran nakikita ang madre nila ni Nicom ug Lucirum. Kung mulungtad pagdugay sa Seraphim, usa siya sa musilot nako ug ninyo kung matuman ang panagna sa gipadayag. Unsa? Ning panahon na, gikinahanglan ang katapusang pwersa natong taga-impyerno. Gubon ang tanang gitagna sa gipadayag. Mao na lang kinakatapusang higayon alang ni Lucifer ug alang kanato. Kita mao ang katapusang badlis sa depensa. Kung matuman ang gipadayag, ang anghel nga gipasabot nga magda og dakong kadina og dakong kandado mao si Seraphim.
siya mo'y mugapos ni kamahalang Lucifer. Siya mo'y mutambog ni kamahalang Lucifer nga to sa dili matugkad na bungaw. Hinumdumin ninyo nga dili mag-inusara si kamahalang Lucifer dito sa dili matugkad na bungaw. Kauban kita sa itong giludhan o giampuan. Kauban kita ni kamahalang Lucifer nga itambog nila ni Serafim nga to sa linaw, sa kalayo o asupre og sakiton sa way katapusang pagsakit. Makatugot ba kita, anak? Makatugot ba kita, anak? Nagkaduol o nagkaduol na gyud ang engkwentro sa impyerno batang langit. Niya na sila sa Serafim sa patag. Ugwa na sila dito sa bukid. Nagpaduol na sila ko. Ang katapusang taguanan ni Serafim mauna ka ng iyang gitaguan, Magda. Wa na sila yung kagduan pa. Mao nga nakaingon ko. Mauna kini ang katapusan niyang tago o ang umaabot nga katapusan pagkatubangay na mo na Serafim. Duol na yun kayo! Gordo! Naminaw ko, Losrom. Niya ang bago o katapusan ninyong buluhaton alang sa kahimayaan ni Lucifer. Dihang nasuwat ang unang basahon kung unang kasabutan. Dinin ako sa kalibutan. Duha kami nga immortal kay way kamatayon. Serafim. Kauban ako ni Lucirum kanito. Kisungunan kami sa hari sa impyerno aron kapugan nga dili matuman ang unang panagna sa unang kasabutan. Diyos ko. Nikom, Lucirum, pila na lang kabuok pa noon sa mga magtutuo sa langit na nagpabiling hugot nga mituo sa langit. Ang labing ligon nga nagpabiling hugot o ligon nga magtotoo sa langit. Mao ang grupo ni Gabriel. Imo si Gabriel, Magda. Nikom, usa sa mga ligong grupo sa mga magtotoo sa langit mao ka na nagtago sa karamong monasteryo sa mga paring misyonaryo. Hutdan ninyo silang patay. Gordo, Lucirum! himo ang dapit sa mga madring mungha. Sud sa mga daghang katuikan. Nahimuot na ako si Lucifer. Apan bisan pas paningkamot sa impyerno nga kapugnan nga matuman ang gipanagna sa unang basahon. Nahitabok kayo kini. Natuman kayo. Natawag kayo ng Kristo. Nataw ang manluluwas. Ug gikakita ko gyud siya. Serafim. Ako mo'y nangu sa pagpamutol sa mga diog sa mga kabataan dito sa Bethlehem. Diyos ko. Gipantuhog ko sa akong espada ang mga kabataan nga nag-edad og 2 ka tuig paubos. Serafim. Sa ako sa misaksi nga gibunyagan si Kristo ni Juan Bautista. Ako mo'y nangupag dakop sa manluluwas. Ako mo'y unang milatos ni Kristo. Ako mo'y nilansang ni Kristo sa balabag. Usa ko sa misaksi sa makalunuing kamatayon sa manluluwas. Human sa iyong trabaho, Nikom, Gordo. Mag-abot ka mo sa grupo ni Gabriel. Magpaabot na si Magda ninyo duha. Og si Serafim? iya si Serafim, Magda. Ako si Serafim. Huway mo angkon ninyo ni Serafim. Ako ragyo ni si Serafim. Tita ko ba? O, Lucirum. Oh, Lucirum! Makalakaw na ba ko, Lucero? Gordo,
Gawas. Bukawas mo sa bako, Lucirum. Aron kamo lang duwa si Magdang may bilin din eh. Pabilin din Nikom. May pagdumot ka ba na ako, Lucero? Mataghatagig pagtagad sa atong panagkita, Magda. Bawion ako katong. Nikom, Lucirum, diha ka sa ubos nga bahin siyang lawas si Magda. Tilawan nato kining madre. Madre? Pwe! Dili ko madre, Lucerong. Alagad ko sa impyerno. Magda. Magdalena. Lucerong. Nikom, lipayan ko ninyong duha. Viva Satani! Viva Satani! Gikuha na ni Satanas ang akong pagka-immortal sa katapusan ng mga tubang. Dili ako para ni Satanas, Padre Gabriel. Para ako sa matuod ng Diyos, kamoy nagbuhat sa langit ng yuta. Mituo si Satanas akong lansi subakak. Mituo siya na ako maong gibalik ako niya din sa yuta. Kausa na kakasagarang binuhat kasama ni mo. Dili na sa pagtuman siya ang mando o kagustuhan, kung dili ang pagtuman sa mando alang sa kahimayaan o pagdaig sa matuog na Diyos ng kamalan. Katapusan na lang kinihigayon sa kapakyasan kaya po ni Satanas. Kaya dili siya mo daog arong kapugnan ang kipadayag. Apan sa gibuhat karon nilang mga impirnuhanon, usa sila sa may pagtuman aron may tabog yun ang kipadayag. Mando ni Lucifer, himaya ni Lucifer ang mga buhat nga dautan sa kalibutan. Busaway hunong ang taga-impirno nga nagbuhat ang mga dautan ug nasuwat na kini sa gipadayag. Kini maikatarungan. Ngano? Nga ipakanaog sa labing damhanan ng katapusang silot ug katapusang pagkukom nga nasuwat gihapon sa gipadayag. O Serafim, di ada kutingaling panahon sa gipadayag. Makita na nato ang kinaiyahan sa gipadayag. Husto judi ay si Inko sa Rio. Lisod katuhuan ang imong pagkatao. Kung mao ka na, hapit na ang katapusan at yung atubang ni Lucero. Hapit na. Hapit na, Padre Gabriel. Muabot na gitingaling katapusan kong kamatayon. Serafim, Magbantay ka ni Magda. Serafim, Magbantay ka niya. papanalakad sa simbahan. Sige na. Dugay na kay kami nagkauban ng lunod patay sa magtotoo milaban sa langit. Dugay na sa mga hilom siyang nibali. Kaniadto ro siyang alagad sa simbahan ni Kristo. Karon alagad na sa simbahan ni Satanas. Paligay si Magda sa iyo. Mituo ko din mo nga ikaw mao kini. Kaniadto, Serafim. Apan, karoon na sama ka na ng namo kakasagarang tao. Iyon siya manin mo aron angay kang tunguan ako kasi Magda ulit mo na sa pagkakaroon sa impyerno. Pasilo ako. Apandili ka na agad akong tunguan kasi Magda sakop na sa dautan. Kung mao ka na, nga daw na dinhi ang usa ka komplikadong sitwasyon.
Naana sa imong kamot ang usa sa labing lig-on aron matuman ang ipadayag. Si Serafim. Kasagaran na si Serafim. Mao pangutan-on ti ka ngano naglisod ba ang usa ka immortal. Pagpatay sa usa ka mortal. Ang nakalahi ni Serafim kay kauban kami si Serafim kaniadto. Suhito na sab siya karon kung unsay gamay niyang bintaha batok nako. Kamay nga bintaha? Batok nimo nga way kamatayon, Lucera? Kaya pagkumpiyansa ni Serafim, Magda. Ang una mong buhaton mao ang anam-anam sa pagpamutulo sa mga ligong sanga sa inyong kitakuan. Anam-anama, Magda! Aron sayon kuraon niya ang pagduol ni Serafim. Kawata ang mga bala. Ayaw hilabti ang iyang ighahabas. Hatagan ako siya gamayang konsuelo. Pinaagi sa iyang ighahabas. Gusto na kong mugamit siya sa maong butang. Dili niya kapahimuslan ang iyang ighahabas kay gipanag-iya gihapon kini sa impyerno. Adto na ko. Balihog na may siguro dulo si Rom. Lihok na ka mo, Nikom. May mga tanom din ni ilawom sa atong taguanan. Labong ug mga tambok. Dito sila magsultay si Serafim o si Padre Gabriel. Uwa sila makita na ako. Magsige og lingo-lingo si Padre Gabriel. Tingali, naibaw na si Padre Gabriel kuno sa si Serafim. Taot-taot sila nagsulti. Unang nibiya si Serafim. Og nahibilin ang pari nga lahom kaagyo na una. Ikaw na seryo. Ang pari, ni apa ingon nato. Oo, Inko. Nagkasulti gid kami si Serafim. Isulti di ang tanan. Unsay imong gibati, Padre? Lisod ka. Bituo ka ba? Malisod. Lisod ka tuuhan ang pangalan ko na may si Rom. Bisan tinuod ka doon na Serafim o tinuod sa Serafim. Kaniadto, nagduha mi si Crisula. Apan tungod sa mga sunod-sunod nga hitabo, nga si Serafim, murag mao'y gilawog ug lakip kaming amahan ug anak. Kani ato, maglisod ko pagtuo. Apan daghang mga hitabo nga kinalamot tuogit kami. Kay nakasaksi kami nga may binuhat nga tagalangit. Among gikauban o kaniyot. O sa buot ninyong ipasabot. Dili gapon kami may musulti nimo, Padre. Dako ang among pagtuo nga mukalit lang siya tungha. Tungod kay magpakita gyud siya, Padre. Wa siya ikipili. Mupakita gyud siya ni bisan kinsa. Kinsa man siya? Kinsa man Inko? Bantayi ang palibot. Kung asa si Serafim, tuosab kini siya. Padre Gabriel? Oh, Magda. Magda, nga kung nagdali ka man. Magsulti dahil ta. Importante ka ayo. Magda, Kita lang daw magsulti, Padre. May atake na ang mga taga-impyerno. Padre Gabriel, sunod na ako din sa Kamay Chapel. Dinhilang ka mo, Inko, Crisula. Sundo na ko, Madre. Magda. Wa may tao din sa gamay na mong kapilya. Magda! Magda!
Gabriel, maghari na yun si Satanas din sa Pilipinas. Gusto kini ay si Serafin.